Usa ka lalaki karon ang himas rehas human kini gipasanginlan sa kaso nga pagpanglugos sa usa ka 18 anyos nga babaye nga ginganlan sa alias Jen. Sumala pa sa paunang investigasyon, nag-inom ang biktima uban sa iyang uyab ug mga barkada sa dihang nibiya ang uyab sa babaye tungod gihatod ang barkada niini sa pagbalik niya ngadto sa lugar kung diin asa ang biktima. Nakita na lang niini nga naghilak pag-ayo saysay pa sa biktima nga miduol kaniya ang suspect og nakig-inom apan sa wala damha sumala pa nga gilugos kini. Matod usab sa lola sa suspect nga ang maong babaye pipila na kini kahigayon nga pabalik-balik sa ilang balay tunga sa kagabion na daw gapanghagit sa iyang apo o ang nagapanukto kini sa pultahan sa ilang balay. Nakita matod pa kini sa mga silingan. Gimonitor na ko na alas 11. Alas 11, tulog na sila. Kanang babae diay, nga nag-anhatin ha. Pila na mag-anhatin. Magsige panuktok. Nya, na may nagsulti sa kuha nga. Anang bayhana. Katubong, nganto dito, nga kong tao man din sumbong sa kuha nga. Kanang bayhana. Manang, nagsige nagbalik-balik din ha. Magtuktok. Nga wala ko kay baluan na. Kalibutan na. Sa pagkakaroon pa, dayon pa ang investigasyon sa Police Station 2 kung makarpian-pi aron masuta ang tinuod nga panghitabo. Gipaabot usab ang medical nga examination sa biktima ug ang opisyal nga pamahayag sa mga saksi. Gipahimagnuan sa mga otoridad ang publiko nga magmatngon ug magpakabana sa tanang kahimtang nga may kalabutan sa kaluwasan sa kababayen-an ug pagrepresentar sa ilang katungod. Ug mao kana ang report gikan sa patrol kini si Bombo Irish Lusurata para sa the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo.